haging sa mga barko. Haging. Kahulugan ang haging mahitabo kung ang sentro sa barko makasirati o pagtaas sa kusog nga gikan sa pagsuporta sa usa ka wave crest samtang ang pana ug ulin gipailalom sa paubos nga pwersa gikan sa gibugaton sa barko. Epekto. Kini ang hinungdan nga ang kilya sa barko muliko pataas sa nga ang nagbutang sa taas nga deck sa tensyon ug sa ilam sa compression. Sa lakton nga pagkasulti, ang kinutlo nagpahulagway sa usa ka piho nga matang kapit-os sa struktura sa barko diin ang sentro giisa samtang ang mga tumoy giduso paubos nga ani ang usa ka sumari sa gihatag nga teksto sa saging sa mga barko. Saging. Kahubitan. Ang paglubog mahitabo kung ang pana ug ulin sa barko gisuportahan sa mga wave crest samtang ang sentro niini anaa sa wave through nga moresulta sa pag-ubos sa pwersa sa tunga. Epekto. Kini ang hinungdan nga ang kilya sa barko moduko paubos nga nagpasiugda sa ubos sa tensyon ug ang ibabaw nga bahin sa kompresyon. Siyensya ang ikatulo nagpalagway sa usa ka matang sa kapit-os diin ang tunga sa barko giduso paubos samtang ang mga tumoy giisa nga mosangpot sa usa ka bending stress sa atbang nga direksyon sa haging. Ani ang usa ka summary sa gihatag nga teksto surf force sa mga barko nga kusog nga pagunting. Kahulugan. Ang mga pwersa sa pagunting na mahitabo kung kasigbit nga seksyon sa usa ka barko makasinati og dili patas nga mga pwersa mga vertical tinuod kini ilabi na duol sa midship area o diin ang pag-abot-abot sa pagibugaton o kalit na usab. Epekto. Kini ang hinungdan sa structural deformation o potential nga kapakyasan sa uyang nga mga punto. Sa lakton ang teksto naglagway sa usa ka matang sa kapit-os nga ipahibalo sa o diin patas nga pag-apod-apod sa mga vertikal nga pwersa sa usa ka barko nga posibleng musangko sa kadaot sa mga struktura. Ani ang usa ka summary nga gihatag nga teksto sa torsional stress sa mga barko. Torsional stress. Kabuhitan. Ang torsional stress nambugna kung ang usa ka barko gipailalom sa mga pwersa sa pagtuyo kasagara tungod sa dili patas ang aksyon sa balod sa pantalan ug sa mga kilid sa starboard. Epekto. Kini mosangpot sa pagtuloy sa kasko ilabi na sa mga barko nga adunay lapad nga dihig sama sa mga barko nga container. Sa lakton pagkasulti, ang ikatulo nagulagway sa usa ka pagtuis sa kapit-os sa struktura sa barko tungod sa dili patas nga kusog nga sa balod. Mga nakaepekto sa mga barko nga adunay mga mas lapad nga struktura nga mas hinungdanon. Ani ang usa ka summary gihatag sa teksto nga o sa paghingangha sa mga barko. Naghangos. Definition ang paghangos mao ang pag-alternate sa sulod ug sa gawas nga paglihok sa mga plato sa kasko duol sa pana o ulid. O tungod
O tungkol sa mga pagbag-o sa pressure sa tubig samtang ang barko moapak o makasugat sa mga balod. Epekto kini mahimong musangpot sa kakapoy o pagkahuyang sa hull plating. Sa laktod ang ikanutlo nagpahulagway sa usa ka matang sa kapit-os nga pagkahitabo sa pag-usab-usab sa pressure sa tubig sa kasko. Hinungdan nga ang plato mosulod o mogawas sa o posibleng mosangkot sa pagkadaot sa estruktura o sa paglabay sa panahon. Aniya ang sumari sa gihatag mga teksto founding sa mga barko, pagbunal, makahubitan. Ang pagbundak nailhan usab sa paghapak mao ang balik-balik o kusog nga epekto sa pana o flat bottom nga mga seksyon sa kasko. Ubatok sa mga pagbunal, kabitan ang pagbundak nailhan usab sa paghapak mao ang balik-balik o kusog nga epekto sa pana o flat bottom nga mga seksyon sa barko. Kubatok sa mga balod kung ang barko molihok sa kusog nga tulin o baluron sa kadagatan. Epekto kini ang hinungdan sa lokal nga kadaot o sa pana o pilya nga lugar. Sa laktod nga pagkasulti ang kinitlo nagpalagway sa usa ka matang sa stress sa epekto sa kasko sa barko tungod sa kusog nga paglihok sa mga baluron nga tubig. Nga nagdala sa lokal nga pagdaot sa patubangan o sa ilalom sa barko. Ani ang usa ka summary gihatag sa teksto sa racking sa mga barko. Racking kahulugan. Ang racking usa ka kilid nga pagtuig sa estruktura sa barko tungod sa pagligid sa kusog nga kadagatan. Epekto siugda niini ang mga transverse frame ug bulkhead sa barko. Sa laktod nga pagkasulti ang kinutlo nagpahulagway sa usa ka matang sa kabit-os nga paghitabo sa kilid sa barko ug palubaron ang kadagatan nga mitultol sa side-to-side deformation ug nagpasiugda sa literal structural component sa barko.